The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 1 Peter 1:23 says, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever. Acts 20 verse 32. And now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. 2 Corinthians 1:21-22. Now he who establishes us with you in Christ and has anointed us is God, who also has sealed us and given us the Spirit in our hearts as a deposit. 1 Peter 1:24-25. Because all flesh is as grass, and all the glory of man as the flower of the grass. The grass withers, and its flower falls away, but the word of the Lord endures forever. Now this is the word which by the gospel was preached to you. Luke 16:17. And it is easier for heaven and earth to pass away than for one tittle of the law to fail. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong paggamit dayon sa 1 John 1:9 principle, the rebound technique, aron kita mahibalik sa atong pakikamitay sa Dios ug dumalahon kita sa balang Espiritu Santo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton, mao ang paggamit sa imong kabubuton, aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Ingon nga magtotoo kinahanglan ato kining buhaton, magpasalamat kita sa Dios. Let us pray. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya. Grasya nga imo kaming idala dinhi sa makaunsa pa aron kami makapadayon nining among pagtuman sa imong mando, pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag, ingon nga imong mga anak. Salamat sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Inaot nga kami makatutok gayon sa unsay mong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again sa atong
Bible study nining adlaw. Niya pa kita sa atong tun-anan nga giuluhan og the who and what God is. Okay? Mao kini ang atong uluhan ug atong gihisgutan kagahapon nga aron kita makapupo og daghan pagyod nga mga kamatuoran bahin sa kinaiya sa Dios, then we have to study God's Word every day. Kina mahinungdanon kini sa atong kinabuhi sanglit mo man kini ang yawi nga atong mailhan kinsa ug unsa ang Dios. Kay we have said already nga the more Bible doctrine we acquire, the more nga ang Dios mahimong tataw, tinaw, buhi sa atong kinabuhi. And the more God becomes real, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa atong kinabuhi. That's it. So kini mga doktrina nga atong gitun-an, dili lang gyud gihapon kini kapahimusla nato until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in our life. So mao bitaw tong atong gitun-an nga kinahanglan gyud nga dunay espirituhanon nga phenomena nga mapupo nato sa atong pagpaminaw o sa atong pagdungog, because that is the only way for us to experience the reality of Bible doctrine nga mao nay nagalihok o nagadumala sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Di mada ka nang ingon nga you will just say o aber atong paminawan ato kunong suwayan. Although, lagi sa akong giingon kagahapon nga many of us diha magsugod o giingon ni ana. Pero, ang imuha God, mao bitaw ning gisaad man pud ni sa Dios nga kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:13. Kining maong bersikulo nakapalugti gyud sa akong kinabuhi. Kay sige na ko pangita sa Dios o sa iyang kamatuoran sa tanto na gyud. Matubag man gyud ang Dios. So iya kong gitubag. Pinagi ni Jeremias 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Ang heart diha is kardiya. So, mo ka na nga hinumdumi kini. Kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuuray. Underline that word tinuuray. Now, imo gyud siyang makaplagan. Di man mamakak ang Dios unsay iyang isulti tinuod man. Tinuod gyud kana nga iyang tumanon. Dili na siya Dios kun dili niya tumanon. Hinumdumi kanunay nga ang Dios mo tuman gyud sa iyang pulong. He keeps His word. Og paminawi ni. That is why learning and understanding kinsa o unsa ang Dios kini demands positive volition. Nanginahanglan. An active desire to learn about God. Ang willingness and self-discipline to submit to learning the truth. Now, excuse me, until we are able to discipline ourselves, until we are convinced, ingon nga mga Kristohanon, doon lagi tayo gikinahanglan. Ug unsa may atong gikinahanglan, mga spiritual provisions. Aron kita magmalampuson, magmadinaugon sa atong espirituanong pagkinabuhi, ingon nga mga magtotoo. Now, apart from that, di gyud mahimong tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Dili gyud. Ug mga hinungdan,
Now, the only way for us to know and understand who and what God is for us to have that volition, kabubuton nga, buot gyud kang makakaton bahin niya. Gusto kang makailag yun sa Dios. So makita ta dinhi kung unsa gyud ka manungdanon sa atong kabuton. You see, the issue in life is our volition. If you are a believer, unya sa ganagana ra ang imong pagtuon ug pagkatuos pulong sa Dios, then kabubuton gyapon ang giaga diha nimo. That is why kining pagtuon og Bible, nanginahanglan kini og disiplinas kaugalingon. It requires self-discipline. Dili lagi sa ganagana ra. Mao na giingon og intermittent, meaning coming and going at intervals, or not continuous, or occasional. So akong sublion sa pag-ingon, ang pagtuon sa pulong sa Dios nanginahanglan kini og disiplina sa kaugalingon, dili lang sa ganagana, but it should be consistent, persistent, regular, and our attitude towards it should not only be cold or lukewarm, but what? Boiling hot. Mao kanay gikinahanglan sa Dios. Mao kanay kinahanglan nga matang sa pagtagad nato ngadto sa pulong sa Dios. Boiling hot. Nagasukaw-sukaw. Bukaw-bukaw. Mura man gud og namutang Bible study o last 3 course na lang. Meaning, why lain ang buhaton na sige mo Bible ko. Mo Bible study ko. Mura gud og pakapin na lang ang Bible study. And yet, Kristohanon ka. You know you are going to heaven one of these days. You know nga matubang ka ni Ginoong Kristo. Unsa may imong himuon didto? Maingon ba lang kag, "Hay Dios, ni anak ko, ibaw ba tag unsay may tabo nato didto, ha? O because of that, ato nang himuon ang pagpangandam preparation karong higayuna. Niini karon nga nagtuon ta niini. Do you know why? Ibaw ka bang ngano? Because right at this moment, niining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa atong kaugalingon. Paminaw. Positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching to the goal of understanding. Mao na kana ang mo resulta. Inay ba hinoon, naibaw silang naay labaw makagagahom, hatagan silang chance nga makasabot. Nga dili na. That is why may ilanta nga usas mga isyu sa tao, maungon sa kabubuton. Our volition. Volition is the issue. It is the issue in the angelic conflict. Sa gubat nga espirituhanon nga itong giatubang. Ibaw kag unsa. Ang issue sa volition, maunay mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tawo born on this earth. Imong kabubuton. Dili makabuot ang Dios nimo. Dili. O tingali mo ingon ka og kay bawo man di ay ang Dios nga dili ko mutuo niya nga nung gipagkatao pa magkus kalibutan. Magbuot ba di ka sa Dios? Ha? Magbuot ba di ay ang Dios sa imong ginikanan? Nga mo ingon og, ayaw na ninyo himuan ng tawhana kay dili na mudawat nako. Mo ba? No, dili na ingon ana. God does not do and say that. Dili mo hilabot ang Dios ana.
Mahinungdan ngano nga labihas pagkamanungdanon pagayo nga masabtan ta kinsa ang Dios, who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi, ang iyang protokol, unsay iyang sistema, unsay kalaki sa Dios. Now, usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon sa integrity of God, mao nga ang Dios usa ka persona. He is a person. Okay? Yes, God is a person. But only that we cannot see Him because God is invisible. Now, kita mamatay na ta. Ma-invisible naman po ta. Gusto? And yet, ang Biblia nagkanayon nga at the moment we die, physically, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. O makita kang minatay, a dead person nga gihaya. Unsay mo makita, mao ra iyang lawas. Okay? And yet the scripture says, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas. Kanang patayng lawas nga imo makita nga gisod lungon, wa na siya diha. Tuan na siya naong sa Dios. Sabtag na. Mao bitaw nga kung maghisgot gani tag minatay, mao bitaw nang usahay ka nang naay daghan kaayong nindot nga mga istorya o pagsaysay kinabuhi sa namatay, kana manggawas ini kamatay na sa tao, di ba? Labong buhi pa katong tawhana, wag yun manggawas ng mga nindot nga mga istorya bahin sa kinabuhi atong tawhana. So, ug naa mo'y mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi usa ka tawo, ala, isulti na ng daan, labong buhi pa na siya. Ayaw, huwata o mamatay na siya. Isulti na ng daan, kay aron madungog. Uy, si Kuan, maayong tao ra bagyud to. Kung isulti ni mo nas namatay, wa na diha siya. Kaya magtutuo to siya, tuan na naong na siya sa Dios. Kanang patayng lawas nga imo makita, dili na kana siya, bagaw na lang na diha. Sabtag na. Kaya ang tinuod nga siya, tuan na lagi sa iyang right place with God. Kasabot ka. So, lawas na nang imo makita. Apan siya, tuan na face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Okay? Na, mayingon ka tingalig na pamanlagi siya. Oh, lawas na. Iyang lawas na ang imong makita. That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya. Nga naman. You're going to be face to face with the Lord in the Spirit. And the Lord is in Spirit. Mabitaw nga ang pulong sa Dios nagasulti nga while niya pata dinhi nining kalibutan na, niya pata nining atong lawas nga madunot, God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga niya pata sa lawas should worship God not in body but in spirit and in what? Doctrine. Look at that. Worship God in spirit and in truth. Why do you think? Ano man? Tungod kay ang Diyos tinuod. Matuod, tinuod ang Diyos. That is why. God, as we have said, is a person. Basta, di lang nato siya makita. Apan He is very, very real.
ang tanan itong una-unaon, bisan wa pa nato isulti, makita, dayag pagayo ka na sa Dios. This visible. Because ingon ana ang iyang pagka-Diyos. That is who and what God actually is. Kasabot ka? So therefore, get this. When God becomes real in your life, then mao na niyang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That's the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhanon una ang imong gamiton ngadto sa Dios, na wa gyud kay chance, wa gyud kay abutan niya na. I repeat, di yung ka makahatag mo pagtugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip o pangwinta. Mao nga ang resulta, daghang hulagway sa Dios manggawas. No such thing. Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios anas doktrina nga nagalihok na diha sa imong pangunahuna. Once Bible doctrine, the principles of the truth are circulating in the stream of your consciousness, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Bisag na'y uban ninyo moingon, oy, kuyawa guda na, mura man ko mahadlok ana. No nga nung mahadlok man kang magkakita sa Dios. Nga kitang tanan adtuman mo sangpot sa atong pagkakita niya. All kinds of religions and religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead-end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong himuon? Kay kung tawhanon ra, wa gyud tay mao na kini ang hinungdan ngano ng ubang mga tao kinahanglan nga naay visual aid aron kunuhay hinumduman sila sa Dios. O dili mahinumdum, sila sa Dios. Kinahanglan visual aid aron makahinumdum kuno sila sa Dios. Ngano man? Tawhanon ra man na nga pamaagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan na ay makita. Anyet, wa gyud na sila makakita nga ang Dios misulti gyud siya mismo sa pag-ingon og I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. John 4:24. Well, ato ni padayon ugma. Ayaw kalimot sa pagsunod niini, magampot amahan among langit nun. Salamat sa imong grasya nga among ipaimuslan ning adlaw. Hinaot nga napupo namo ang mga kamatuoran nagpaluyo sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.